Kung ikapoy naka guys sa pag-upload sa mga videos, sa mga reels, sa pag-atubang sa camera, pag-atubang sa social media, kaya nag-uol ka nga why nagtanaw sa mga vlogs, why nagtanaw sa mga lives, why nag-follow sa imuha, why nag-like sa imuha, ayaw mag-uol, padayon lang, ayaw pangita sa bunga dayon nga imong isugdan pagtanom ang kahoy unya mangita na ka og harbisonon dili na mao. Ikapoy ka padayon, lingaw-lingaw sa imong kinabuhi sa pagtubang sa social media, ayaw kaguol, ayaw ikasakit. Kung nakita ka sa mga income na mag-income ka dayon dili na mao, sa bayig panarbaho, sa bayig paninda, mabuhi ka, kapalit ka ugas, ayaw kaguol, padayon, kay dili na harvest dayon ang imuha magtanong ka siya sa mga sama ra sa kahoy hindi mo ko tanong paabot ka o kanos ayaw walay mo tanaw walay sa mga klase-klase na imong buhaton sa social media, ayaw mag-uot padayon nag-aadlaw kay abot ang panahon kita na po'y paboran sa panahon. Ayaw kaingit sa imong isip ng tao nga ang mga vloggers karon ng mga dagkong income lagi yung nagdaan kay kita maamay pagsuko na sila nagsakripisyo kasi masanda sila hawag galingon ay sila pag-abot sa ilahang mga pangandoy sila hata ang inspiration hata ang ilahang naabot karon hata magpaligkamot ay base sila karon asa sila karon naabot na imong nakita sa social media, imong nakita sa Facebook.